dili siya musunod, andam na ko siya i-ghost. Di ko mahalo kay daghan pa kay ko direct ho. Akong negosyo walay pause kay ako ni boss. Imong babay na buang ganahan na mabdos. Dili siya musunod, andam na ko siya i-ghost. Di ko mahalo kay daghan pa kay ko direct ho. Akong negosyo walay pause kay ako ni boss. Imong babay na buang ganahan na mabdos. Usa ka Cebuano nisud sa duwa, wanay makapugungan ni bisag mo pahuway. Ako gihapoy hari, daghan nga alarmaan ni akong kagahi. Natural lang hasta sila kay nawan ni. Yeah, ganahan ka mahimong ako. Imposible kay na kay imuhang utok bugo. Ako nimo uli na lang dito sa bugo. Sa inyohang lugar ikaw ray tawgo. Gwapong dili siya musunod, andam na ko siya i-ghost. Di ko mahadlo kay daghan pa kay ko direct ho. Akong negosyo walay pause kay ako ni boss. Imong babay na buang ganahan mo mabdos. Dili siya musunod, andam na ko siya i-ghost. Di ko mahadlo kay daghan pa kay ko direct ho. Akong negosyo walay pause kay ako ni boss. Imong babay na buang ganahan mo mabdos.